Matahom nga kabuntagon mga kapaglaom, atong hisgutan nining adlaw mao ang atong morning devotional nga naguluhan ang iyang kaluwasan. Ug ang atong teksto makita sa Lucas 21:28 nga nag-ingon, "Inigsugod nagkahitabo niining mga butanga, iyahat ninyo ang inyong mga mata ug ihangad ninyo ang inyong mga ulo, kay ang inyong kaluwasan nagakahiduol na." Sa diha nga ako bata pa, kami gipanalanginan nga adunay usa ka maayo nga gidak-on nga nataran likod sa balay, nga adunay daghang mga kahoy nga prutas sa syudad sa Buenos Aires. Ako naghinamhinam nga nagpaabot sa panahon sa ting-init, sa diha nga ako makadula uban sa akong mga higala ug mukaon sa lamian nga mga egos, abukado ug tamis nga mga ubas. Isip usa ka hamtong akong nadiskobrehan nga ang akong pagpaabot sa ting-init sapagkat tinuod usa ka sambingay nga gisulti ni Jesus mahitungod sa iyang ikaduhang pag-anhi. Panahon sa iyang ministeryo, si Jesus nagpanagna sa mga butang nga moabot sa ilang diha nga kaugmaon ug sa iyang ikaduha nga pag-anhi. Sa katapusang mga adlaw, adunay mga ilhanan sa adlaw, bulan, mga bituon ug sa dagat. Lucas 21:25 paingon sa 27. Gisgutan ni Jesus nga ang duha nga katingad-an nga pagkaatbang nga ang mga atubag niini nga mga ilhanan. Ang uban maluya tungod sa kahadlok sa mga butang nga moabot. Apan si Jesus nagtambag kanato sa pagtindog ug pagyahat sa atong mga ulo tungod kay ang atong katubsanan haduol na. Unya iyang gisaysay sa sambingay sa mga kahoy ug ting-init. Tan-awa ninyo ang kahoy igera ug tanang mga kahoy inig panalingsing nila. Nan inyong makita og masayran ang nagakahiduol nga ting-init, maingon man usab ni ana. Inig kakita ninyo niining mga butanga nga magakahitubo man. Inyong masayran nga nagakahiduol na ang gingharian sa Dios. Bersikulo 29:31. Sa diha nga ang mga dahon makita sa mga kahoy, kita nagsugod sa pagpaabot sa ting-init. Si Jesus nag-awhag kanato sa pagpili sa kapagtuo ibabaw sa kahadlok ug pagyahat sa atong mga ulo sa diha nga atong makita ang mga ilhanan sa atong pag-anhi tungod kay ang atong katubsanan haduol na. Nakakaplag ako og usa ka malinawon nga kasiguruduhan sa mga pulong nga manunubos og katubsanan tungod kay sa daang tugon kini ang mga termino may kalabutan sa pagpagawas sa usa ka tawo nga kabtangan sa pagbayad sa usa ka lukat. Ang katubsanan mao ang pagkahiuli sa kaliwatan sa tawo pinaagi sa taas nga bili nga gibayad sa Dios alang kanato sa krus. Ang lukat nabayaran na ug siya mobalik aron sa pagdala kanato pauli. Si Jesus miingon og unya ilang nakita ang anak sa tawo nga magaabot sa sinapwang sa pagpanganod ni inabunan sa kagahom og dakong himaya. Bersikulo 27. Si Kristo mobalik alang kanato, ingon nga usa ka ginikanan nga nagbayad sa lukat alang sa iyang gikidnap nga mga anak ug moabot aron sa pagluwas kanila. Ako naghinam-hinam nga nagpaabot ni ana nga bulahan nga adlaw. Sa kasamtangan pilia ang pagtuo ibabaw sa kahadlok. Ang atong katubsanan haduol na. Mag-ampo ta mga kaigsuonan. Ang mong Ginoo nga naa sa kahitasan sa mga langit
Dako among kalipay niining takna sa kabuntagon diin kami nakatuon na usab sa imong mga pulong. Ginoo, salamat sa mga pulong nga among natun-an karong kabuntagon, kato nga mga pulong nga makakuha mi og mga refleksyon, mga lesson nga among magamit. Ginoo, sa among adlaw-adlaw nga pagpanginabuhi. Ginoo, pasayloa kami sa mga kasaypanan diin sa pulong sa buhat ug sa hunahuna. Kini akong gisalig ug lauman nga madawat sa ngalan ni Jesus. Amen.